Okay, mao ni siya kanang gitawag mga kaigsuonan o kanang mga pamaagi sa kanang nahitabo ni Pablo ba sa kanang makatawhan nga sa dihang gipadala niya ang kanang panyo. Amen? Mana nga ako mga igsoon nga espirituhanon magampo ko sa panyo. Imanduan ko ikaw panyo nga tanang klase sa kanang daotang espiritu sa dihang ipandong ka ngadto sa tao mamaayo, sa dihang ipandong ka ngadto sa tao mulihok ang gahom sa Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen? Pinaagi sa akong pulong mga kaigsunan, panangitan ang panyo nga akong giampuan ipadaan ako sa tao bisag dili siya espirituhanon. Wala nga ako siyang ihatag ngadto sa usa ka koptidong. Ay gadlok. Kaya na siya ang gadlok. At tutuon mo kamot. Ay ko puts utin. Dayon dong. Dayon ibutang sa iyang ulo. Ibutang siya udong. Ibutang siyang ulo. Ibutang gid. Dayon tiyong gan. Ingadong payo. Pen. Mao siya may tabo mga kaigsuonan. Mao siya manifestation sa kanang balaang espiritu. Amen? Sa ato pa nga pinaagi lang siya sa